nga panahon para i-detalye kini niya nga pagtukod. Tungod kay dunay panlantaw ang Dios. Unya gusto siya nga musunod kita ni aning iyang pananaw. So our spending time this week on the tabernacle will help us to see something more concerning what is God's desire for our Christian life and for our church life. So ang atong paggugol karon og panahon ni aning atong semana sa pagtuon, makatabang kini kanato para makita nato kung unsa ang tinguha sa kasing-kasing sa Dios para sa atong Kristohanong kinabuhi ug sa ato apong iglesyahanon nga kinabuhi. So there is another schematic I can show you. This is one showing on the inside of what it looks like. There's this second screen where you can see the showbread table, the golden lampstand, and the golden incense altar. So lain na pud ni nga hulagway ang ipakita, no? Dito makita nato sa kilid sa tuo nga dapit ang tinapay sa lamisa nga naay tinapay, then ang tangkawan nga bulawan. And then with this veil, inside the veil is this ark of testimony. Unya sulod niya atong tabil na dito ang arka sa panghimatuod. You can see that it is covered by 4 layers of material which each have their own meaning. Unya gitabunan kini og upat ka sapaw sa kalain-lain nga mga materyales nya naka na siya kahulugan. There you can see also the acacia, the boards made of acacia wood that holds up like the wall of the tabernacle. Nya napo diha makita nato ang kahoy nga akasya nga nagapugong sa bungbong sa tabernakulo. So the materials are gold, silver, bronze, acacia wood, fine linen, and goat's hair, and ram skins, and fine linen for the screens and the wall. So ang mga materyales gigamit bulawan, salapi, tumbaga, akasya, kahoy nga akasya, o katutuang mga panit sa mananap, o pino nga lino. Okay, so from the verses we read in chapter 25, we see that God asked the children of Israel to offer up these materials for the tabernacle. So sa bersikulo nga atong gibasa sa kapitulo 25, nagpakita dito nga ang Dios nagsugo sa iyang katawhan sa paghalad o mga materyales para sa pagtukod sa tabernakulo. So they were in the wilderness. Let me ask you, where did they get this material of gold and silver and bronze? Kunya naman to sila sa kamingawan. Mangutana ko sa inyo, asa man sila nanguha aning bulawan, salapi o bronze, tumbaga? Well, you remember when they were leaving Egypt in haste, God asked them to go and ask from the Egyptians. And when they asked the Egyptians, they willingly, freely gave them a lot of this material of gold and silver and so on. Kaya nung mo sa dayang nanggawas sila gikan sa Ehipto, nagdali sila, dayon giingnan sila sa Diyos na mangayo sila o bisan unsa nga to sa mga Ehiptohanon. Unya gihatagan sila, gitagaan sila mga bulawan, salapi, tumbaga, tanan. O to ilahang gidala. It seems kind of strange. Why would the Egyptians willingly give these children of Israel their gold, their silver, because these were just their slaves? Why would they freely give them all these precious materials? Katingalahan kayo kinino, kaya nga naman ng mga Ehiptohanon, nagahatag man sila nga libre
aning mga bililhon nga mga butang sama sa bulawan, sa lapi o tubaga ngadto sa mga Israelitas, mga ulipon lang man to sila. You have to see that this is how God works. He arranges it. And so whatever we get comes from the Lord. It is a blessing from Him. So dinhi makita nato nga kini pahalunan kini sa Dios. Bisan unsa nga magaabot ka nato kana panalangin kana niya, ikan kaniya, panalangin ikan kaniya. And so he gave them all these materials from the Egyptians, and then he asked them to offer up the materials for the building of the tabernacle. So gihatagan sila sa mga ituhanon ani nga mga butang, unya karon gihangyo sila sa Ginoo sa paghalad niini nga mga materyales para sa pagtukod sa tabernakulo. And he said, as your heart moves you, it is something voluntary. As your heart moves you. Nya maingon nga ginatandog kamo diha sa inyong kasing-kasing. Buti pasabot kini voluntaryo. But we have to realize that everything came from the Lord. Apan kinahanglan makaamgo kita nga ang tanan mga butang gikan gyud na sa Ginoo. This is the principle of blessing, that whatever we receive, we give back something to the Lord for His building, for His people, and for the community, the ones who are poor and needy around us. So mao kini ang prinsipyo sa panalangin na bisan unsa ang atong madawat, ato kining ihalad pagbalik ngadto sa Ginoo para sa iyang pagtukod o bisan sa mga tao, labi na atong mga nanginahanglan. If you follow this principle, you will be blessed, because this is how God operates. He blesses you, and then He asks, part of it we should give back to Him for His work, His people, and the needy ones, the poor around us. Kung sundon nimo kini nga prinsipyo, mabulahan kagayod, mapanalinganan ka. Ikaw gipanalanginan sa Ginoo, unya karon ingnan ka sa Ginoo nga imo kanang ihalad ngadto kaniya ngat alang sa pagtukod ug ngadto sa mga tao, ngadto sa mga nagkinahanglan. As a young person, you have to learn this, that Ingon nga even mga if your parents give you some pocket money, you should learn to offer part of it back to Him or the church. Ingon nga mga batanon kinahanglan makakat-on kamo niini. Kung inyong mga ginikanan maghatag kaninyo pocket money, magkahin kamo og halad para ngadto sa iglesia, ngadto sa Ginoo sa iglesia. I want to tell you about a famous person by the name of Sir John Templeton. Dunay inila nga tao, famous na tao, John Templeton. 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 Yeah. Yeah. He founded a mutual fund for investment and became a very wealthy person. Naghimo siya og usa ka mutual fund. Mutual funds are for investments. Yeah, nagtukod siya og mutual fund para sa investment. Dayon nahimo siyang dato kayo. And then he used part of his fortune to set up the Templeton Prize for Religion, just like a Nobel Prize. Niya nag-set up siya og Templeton sa to. Mura siya Nobel Prize. You have heard of Nobel Prize, right? Nobel. You have Nobel Prize for every year for chemistry, for physics, for literature, for economics, for peace.
Did you Yeah. hear that, Brother Basilio? Yeah, we're not